Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Iilayang pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malumodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Iilayang pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malumodas. Iilayang pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malumodas. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa umsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, ano yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magauban gyapon nato no ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gyapon no si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, ug usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya no gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Agatong pizza karon pizza 22 no sa bulan sa Nobyembre tuig niya paghapon ta no 2020. Okay, atong gisaulog karon ang solemnidad no sa Kristong Hari, no? Solemnity of Christ the King. Okay, atong gisaulog no tibuok simbahan no nga Katoliko. Atong gihandom gisaulog ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo, no? So mao na ang tema kaganina no kung naminaw mo sa homilia no sa atong halangdong obispo no iyang gihisgutan ang maong pagsaulog o ginaot nga ang mensahe niining pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo mapahinumduman ta no kita mga matuong Kristohanon no, dili lang mga Katoliko kung unsa ang atong reflection sa pagkahari ni Kristo kasamtangan no morally obligado kita nga mo puyo magkinabuhi bisan pa og dili siguro uniform dili pata uniforme gyud sa maong pagsaulog kay dili man kita tanan no mga Katoliko kinaaman pud tay right o katungod nga magpili og unsang tinuhuan ang atong
apilan mauna nga dili pa gyud ta uniform. O ang krusada niining kahayag sa pagtuong Katoliko mao ang paghatag ninyo og informasyon sa panawagan nga mag-uniform ta o maghiusa ta sa usa ka pagtuo. Dili man ni imbento nato nga pagtulunan. Ang atong Ginoong Jesucristo mismo mao ang gusto ani. Kaning Christianity dili man ni pagtuo sa panagbahin-bahin. Pagtuo ni sa panaghiusa. Pero nabahin man yun ta. Hinoon, naman po na sa atong Sagrada Skriptura kung Biblia, gipasidaan na nga aduna gyoy panagbahin-bahin nga mahitabo. Ang atong Ginoong Jesucristo diya sa Gospel sulti na niya na, no? Nga matud pa niya, wala ako muanhi aron sa pagdala og kalinaw, kundili panagbahin-bahin. Medyo irony, no? Irony yun. Okay. Now, ang uban sabto na yun nga lahi ba? Mauto na pagsabot. Pero kinigong mo sabutag mga termino o mga pulong sa Biblia, dili lang gali kay sa Biblia. Dili manggod tanan sabto na to nga kanang gitawag og literal. Duha man nun ka klase ning literal. Kining literal nga kita ba'y maghatag og interpretation, no? Kita nga dili nato gyud sayro no unsa gyud ang gipasabot sa maong pulong. Oh. Naay literal nga mao gyud insakto. Kanang according gyud sa gasuwat unsa gyud iyang gipasabot, pero napoy literal nga kita mo'y ang naghatag og kahulugan nga sukuhi ulhi sa nagsulat gyud. Muna'y bantayanan. Mauna nga unsa may bot pasabot ana kanang pag-ingon ba nga si Kristo wala mo anhi sa pagdalag kalinaw kundili kasamo ko po nagbahin-bahin. Now kung wa ko malimot lagi sa figure of speech irony ang pasabot ana or ingon ani na, no? Imbis kalinaw ang gidala sa atong Ginoong Jesucristo kay hari man siya sa kalinaw, Prince of Peace God. Di ba? Naman sa Biblia. Isaiah 9:6, no? Kung ako malimor sa maong sitas. Pero ang realidad good nga nahitabo sa iyang pag-anhi, tungod kay naamay kanang opposition, naamay struggle sa kanabang dili pagsugot, dili pag-unong sa panawagan sa atong Ginoong Jesucristo. So mao na ang mahitabo. Panagbahin-bahin, dili maayo. Di ba? Iya lang gipadayag og unsa gyud ang realidad nga mahitabo. Kay nakita man gud pod nga kitang mga tao daghan nato ang dili gyud maunungon sa atong pagtuo. O ang uban wa pod sila kahibalo nga kini dieng Kristo mao gyud ni ang sundon. Di ba? Napamanggali mga atheist karon, mga ateo. So sa mo na, di magbuot pud sa unsay ila. So kay dili man ang sa Ginoo mao gyud masunod nato, so unsa may sangputan? O mao ni nahitabo ron. Nga naagyoy panagbahin-bahin, naagyoy kaguliyang, naagyoy mga kasamok. Kay wa pa man gyud ta mahiusa sa usa ka pagtuo. Mao man na ang gilitok sa atong Ginoong Jesucristo sa gatong nasa gospel, di ba? Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. Oh, niya si Apostol Pablo iyan ang giapirmahan. No, sa Efeso 4:4-5, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. Oh, ang Dios dili Dios sa panagbahin-bahin, pero anong nabahin man ta? Oh, naara pod sa Biblia. Sa tagna pa lang, no, sa Mateo 24 nga mga signs ba sa dili pa moabot ang katapusan, naman ni kining mga linog, mga katalagman, kining pagdagsang sa mga pagtuo nga matag usa moingon nga naa daw nila si Kristo. Oh, ang uban moingon pa gyud ako mao si Kristo, ang kunon pa gyud nga mao si Kristo. Oh, pero pasalaag di ay
Nganong moingon tagpasalaag kay imbis usahon ta, mabahin-bahin na mahinoon ta. Di ba? Nasa Roma 16:17, basahan ninyo. Nga, nag-ingon si San Pablo diha nga likayan ka ng mga tao nga dili gyud sa tinud-anay nag-alagad sa Ginoo. Pero sa ilang mga baba, iyang ipasabot nga nag-alagad kuno sila sa Ginoo. Pero ingon si San Pablo, dili gyud na tinuod. Huh? Kay ang ilang gibuhat pagbahin-bahin sa katawhan. Usa man guna sa ilhanan, kung ang mga mensahero gani, resulta sa ilang mga wali, imbis usahon ta sa original nga gitukod ni Kristo nga simbahan o iglesia, kadtong gisugdan gyud niya niadtong unang siglo, imbis usahon ta ana, malahi nun ang sangputan, mabahin-bahin. Di ba? So mo na iya pong gilitok das gospel. Imbis panaghiusa iyang gidala nga mensahe, pero kay naa may struggle sa pag-resist. Kanang dili ba mo unong anang iyang panawagan, mao nang mabahin-bahin ta. Pero hinoon, dunay kanang gitawag nato og wala gituyo nga kana bang pagpili og desisyon nga moingon ka nga sakto ka pero dili di ay. Kanang gitawag nato honest mistake. Ato naman ning naisgutan nga sa moral philosophy, dili man ka guilty ko ng imong sayop, wala nimo tuyo wa ka kahibalong sayop di ito. So mao na honest mistake. Ang guilty kung nakahibalo ka nga nasayop ka unya mo padayon gyud kana. So mao bitaw nga ang pagtuong Katoliko wala mag-condemn, wala magkundinar sa ubang mga relihiyon nga kanunay nagsaway sa Katoliko, nagdaot sa Katoliko, wala mag-condemn ang Katoliko ni anang mga grupuha. Ano man. Kay sa moral philosophy sa simbahang Katoliko, dili man gud tanan ninyo ang nasayod yun sa tinuod ngano nga ang Katoliko ingon ani. So, mahimong naa sa inyong unahuna nga sayop ang Katoliko. Pares na ko sa una, katong mubiya unta ko sa pagtuong Katoliko kay na dani ko sa mga wali pod sa ubang tinuhuan sama ang INC kun Iglesia ni Cristo. Hapit man ko may Iglesia ni Cristo gyud sa una, di ba? Sa diyang wa pa ko kasabot sa pagtuong Katoliko. Nagtuog gyud ko sa una nga kining Katoliko apostata kung religion nga na wa na masubay sa tinuod. Kay nagtudlo na kunog di mao na nga biyaan unta nako mo apil unta ko atong grupuha. Pero pagkahibalo nako sa mga tubag katinawan sa pagtuong Katoliko, wala ko mo decide pagbalhin. To cut the story short, taas man unta ni. Gitawag na ko sa maong pagtuo nga magmaunungon. O dili lang kay magmaunungon nga nakahibalo ko, kundi gitawag po ko nga mupaambit ko aning akong nahibawan. Kay kining nahibawan na to, dili man ni hinakog. Kung nablesta sa atong nahibawan, murag dili maayo nga taman ra na to. So, mauna nga, bisan unsa na lang paaki, no? Kay gitawag man ta nga ato pong ipaambit mo nang niya karon. Niya karon na dungog ninyo sa Veritas. Now, sa miaging Domingo, ako man tong gisaad ning issue may labot na sa adlawng igpapahulay. Kay ang simbahang Katoliko, mao gihapon ang nahitabo kung unsa ang nahitabo sa founder ni adto sa dihang diripa sa yuta. Nahinumdum mo nga si Kristo sa gospel nga giakusahan ng atong Ginoong Hesukristo nga galapas kuno sa adlawng igpapahulay. Ginoo na nato. So kana pa lang kung ang atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga galapas sa adlawng igpapahulay, so dili layo nga ang iyang iglesia o simbahan yamaning lawas, di ba? Matod pa ni Pablo, ang simbahan kun iglesia lawas ni Kristo nga mistiko. Mystical body of Christ ang iglesia. So kung ang Ginoo nato, ang founder ni ining iglesia, gi-accuse, giakusahan nga galapas sa adlong igpapahulay, so dili pod layo mo santop sa atong unahuna nga nasamot ning iyang simbahan, iyang iglesia. Kay ang mga sakop ani personally mga sayop pod, di ba makasala. Samot na nga maakusahan yun. Si Kristo ganing walay sala, giakusahan ganing galapas sa adlaw ng igpapahulay. Unsa na kaning iyang simbahan? Nga ang iyara ba pong gipamili nga mga leader? Mga tao rapod pares nato nga masalay pon. Si Pedro, unang gitugyanan niya sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagsimbolo sa pagka-shepherd.
Oh, pagka-leader, si Pedro, nasayop, di ba? Di ba, kanang pag-announce ni Kristo nga tugyanan siya sa mga yawi sa gingharian sa langit sa Mateo 16:19. Pagsunod chapter 16 man na, no? Dili kay sunod chapter, mga bersikulo ra gyud, no? 16:19 ang pag-ingon ni Kristo ngadto ni Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang imong itugot, di ba gahom na ni Kristo nga gi-extend niya ni San Pedro. Mao na nga ang Katoliko gatudlo nga si Pedro may unang vicar of Jesus Christ. Kay sa tanang mga apostoles, si Pedro ang gitugyanan sa keys of the kingdom nga nagpasabot og pagka-supreme o kanang leader, shepherd, man na mabasa nga nagpasabot na sa pagka-leader. Actually, pagka-leader na sa atong Ginoong Kristo, pagka-pangulo, naa sa Pinadayag, Kapitulo 3, versikulo 7, nga kanang gakupot sa Yahweh, ang gipasabot ana ang atong Ginoong Kristo. Ang labawng pangulo, di ba? Ang absolute head sa church, ang founder sa iglesia, si Kristo ang gahawid ng Yahweh. Unya kanang gahawid sa Yahweh matod pa riya balaan o holy sa in English, sa kinat sila santo. So mao na, so holy ang gakuputan ng Yahweh. Sa tanang mga apostoles, kinsa may iyang gitugyanan ana? Saint Peter. So maubitaw nga atong gitawag ng pagka-father o pagka-leader ni Peter og Santo o Holy Father. Holy Father. O Santo Papa, di ba? O actually titulo na sa Dios. Nga iyang ipagamit sa tao nga iyang sugoon nga mahimong leader. Spokesman niya. Naman na example ana sa Biblia. Gani ang terminong gigamit ato Dios gyud nga termino. Kanang titulo o katawagan nga Dios o Theos sa Hebro, i-Greek day, Theos, Elohim day sa Hebro. Nalimot ko, sorry. Okay, Theos sa Greek, Elohim sa Hebro. Okay, so mao na, kana gani nga titulo sa Dios, kanang iyang titulo nga God, Dios, iya gani nang gipagamit ni Moses? Nga iyang gihimong leader, asa mabasa, Exodus 7:1. Exodus 7:1. Nag-ingon ang Diyos ngadto niya, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moses sa kahimtang kay. Saon gud pagka Dios ni Moses sa kahimtang nga naagod sa sinugdanan, ang Dios wa agoy sinugdanan, wa poy katapusan. Ya si Moses namatay man to. Di ba? Oh. So, dili gyud bot ipasabot sa Dios, sa dihang giingnan niya si Moses nga, Moses, himuon ko ikaw nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili na sabton nga nahimo ng Dios si Moses sa kahimtang nga parehas na pud niya. Ang gipasabot lang sa Dios nga, ang iyang titulo nga labaw, kanang Dios, iyang ipagamit og tao nga iyang suguon nga mahimong spokesman niya. So mao na, sa atong panahon ron, kana mang Pope, successor ni St. Peter. No? So muna nga na mga statement ang simbahang Katoliko nga moingon nga ang Santo Papa Dios diri sa yuta. Di ba? Ma-misinterpret gali na sa mga dili Katoliko, moingon din na tanawa ang Santo Papa gihimo na nilang Dios. Without knowing unsay gipasabot sa Katoliko ana. Ipasabot ba sa Katoliko literal nga nahimo ng Dios sa kahimtang ang Papa diri sa yuta? Dili na mao. Kay kung mao pa na gipasabot sa Katoliko, nganong mag-ampo pa man ang atong Santo Papa? Sa Vatican, di ba, na ay prayer room, magmuhangad pa sa Diyos. Nganong mag-ampo pa man siya nga Diyos na mangha siya? Sa kahimtang, dili. Dili yung nana. Parehas na gunaan ng kanang atong leader sa pamilya. Oh. Ngano ang leader sa pamilya, tawagon mo na itong father, nga titulo man na sa Diyos. Di ba? Oh. Kaya ang Diyos, gusto niya ipagamit iyang titulo nga father sa tao nga leader. Sa pamilya ba o sa organisasyon ba? Bisan gani sa atong organisasyon nga kanang sa province, kanang atong probinsya. Ang leader nato diha, kanang gobernador, pwede mo nato tawgon og amahan sa probinsya. Kanang mayor nato, ang leader nato sa syudad, pwede po tawgon nato og amahan sa syudad. Pero dili na katong amahan nga tuwas langit. Kay idolatry na po na, blasphemy na po na. So kanang pag-ingon nga ang Santo Papa Dios diri sa yuta, dili na sabton nga sa kahimtang.
titulo lang sa Dios iyang ipagamit sa tao nga iyang himuong supremo o leader. Wa man na may lalis. Umunti lalis ana nga sa tanang mga apostoles si Pedro ang gitugyanan sa keys of the kingdom. Nakaron ang mensahe aning pagkahari ni Kristo nga atong gisaulog karon, no? Christ the King man ta. Kung tinuod nga si Kristo mao ang atong giilang hari, ang pangutana, ato bang gisunod ning haria? So ako mangutanan niyo mga listener, no? Dili lang kay mga dili Katoliko mo akong gipangutana ani. Kita tanan bisan mga Katoliko kay na may mga Katoliko nga Katoliko lagi pero dili pod tanan mo sunod sa leader. Sa Santo Papa, mayon gitag Santo Papa na ano mga teachings, kanang mga Catholic teachings. Kung wala na to sunda ang mga Catholic teachings, so wata magsunod sa atong leader. Di ba? Nagsunod lagi ta kay leader na to, pero wala na to gisunod ang mga pagtulon-an na to. Nga gipanguluhan sa atong Santo Papa. Nakaroon ang ubang mga pundok pod nga dili Katoliko, unsay wala ang masunod ninyo sa mensahe sa hari. Ang mensahe sa hari, kung magbasa tag Biblia, sa tanang mga tao o sa tanang mga apostoles, kinsa man ang unang gipili ni Kristo nga mahimong representative niya ingon nga leader, kanang vicar of Jesus Christ. Diba? Inyong i-scan lang ang akong past radio programs, no? Kaya naka-playlist man sa YouTube, no? Ang Veritas Dipolog. Tanawan ninyo. Naka-playlist niya atong radio program. Kinsa ang gipili ni Kristo nga mahimong unang kanang gitawag na to universal pastor. Second in command to the king. Kay kini gong gingharian ni Kristo, pattern ni sa gingharian ni David. Nga naay hari na apoy prime minister. Ang prime minister kanang tugyanan sa Yahweh, keys of the kingdom. Di ba? Hinganlan og amahan ng iyang katungdanan kanang tunugyanan sa Yahweh. Hinganlan og amahan. Unang gitawag na to, Santo Papa, Holy Father, kay titulo na sa Diyos. Nga iyang ipagamit sa tao nga iyang suguon nga mahimong leader. Now, naatay leader sa mga nasod, kanang presidente. Ang uban tawag nila na prime minister o unsa pa na diha. Pero kanang vicar of Jesus Christ, ato yung siguraduhon nga titulo sa Diyos mo'y dalon na. Una, Holy Father, Santo Papa. Pero wala na magpasabot nga ang Santo Papa nagpaka-Diyos na nga. Ingon siya nga, Diyos na ko, diri na mo mag-ampo na ko. Wala mag-ingon ng Santo Papa na. Wala. Titulo lang, gigamit. Parehas ng leader sa pamilya, gigamit ng titulo sa Diyos. Now, nga naman nga atong gihisgutan ni, nga nang wala mamanta mo diritso atong sabat nga mogi atong puntarya sa atong tema. No? Kay ato sang i-establish pag-ayo ang authority sa simbahan. Ang iyang gahom. Kay kining authority nga gihawiran sa simbahan, girepresentahan sa Santo Papa, katong gitugyanan sa keys of the kingdom, pwede ni maglugak og balaod, pwede ni mag-usob-usob og unsay usbo niyang balaod. Si Kristo mismo unang nigamit ana, di ba? Siya man yun may gahom pag-usob-usob, tanawa ng unsaon pag-observe ng Sabat. Sa Old Testament, istrikto kayo. Dili ka kalungag. Kung makalapas ka sa adlong ipapahulay, patyon din ka. Batuon. Kung usa ka kamanan na pao, maog hapon, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag abot ni Kristo, ang fulfillment of the law, gihinay-hinay na niya usab. Unya, ang pag-usab ba niya, sabto na to nga, gilapas niya ang balaod, dili, fulfillment of the law. So, ang ato mga igsoong Seventh-day Adventist, wa sila kasabutan ng kanuna nilang basabasahon ng Mateo 5:17. Wala bitaw mo ani si Kristo sa pagguba sa palaod, kundili sa pagtuman. Pero dili bot pasabot nga diha sa pagtuman sa bag-ong tugon, wala mga usab ang dagway sa balaod, ana. Prasgod anang initiation sa kingdom, nga tuli sa daang kasabutan, nga nung giusab man bautismo. Sabton ba sa dihang giusab na nga bautismo? Pag-violate sa law, paglapas sa suga, o pagtuman? No. Timan ilang. Nga ang dagway sa balaod mausab na. Naay mga usab yun. Kay niingon si Kristo sa krus, natapos na. Usa may ang but pasabot, usa sabot pasabot atong natapos na. Kadtong old covenant natapos na, kay naay new covenant, nga naay mga bag-o nga kinahanglan masayod daon sa ni mga bag-ong dagway sa balaod.
Sama ng Sabat, no? Wa namang higayon nga mo mutuki pa kayo ana at tangi sunod Domingo pohon, no? Nga kanang mga changes nga gibuhat sa simbahang Katoliko dili na violation of the law, fulfillment of the law. Kay naa nata ni Jesus Christ nga ang mga leader sa iglesia naay authority, naay gahom sa pagbind og loose. Kasabot mo anak? Kasabot mo unsa nang bind and loose? Pagdili og pagtugot, pagpatuman og balaod og paglugak og balaod, pag-amin kung kinahanglang amindahan. So wa naman dahil kong panahon, no? So hangtod sa sunod Domingo pohon, kining inyong alagad sa kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dundoyano Sr., sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal.